Yeah, we had a meeting yesterday with the Price Monitoring Council, and it was reported na naay mga municipalities diri nga taas gyud no ang price of rice. Nabantayan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang pagsaka sa presyo sa mga palaliton sa pipila ka lungsod sa probinsya, sama na lamang sa Katmon. Ilang nasayran nga ang presyo sa mais misaka na o gibaligya kapin sa 60 pesos, samtang ang premium rice miabot na sa kapin 70 pesos. Tungod niini, nakigalayon na ang gobernador sa mga mayor aron hatagag dinali ang aksyon ang maong sitwasyon. Lakip na ang dakong usbaw sa presyo sa krudo. Kining duha ka suliran maoy tumong nilang hisgutan og sulbaron sa umaabot nilang panagtigom. Ug ang dapat sad na mag-monitor sad gyud ang mga LGUs, ang mga municipalities regarding this, because after all they have ordinances to sanction, and it can even go as far as the cancellation of business permit, no? If found to be guilty. Nagkanayon si Gobernador Pamela Baricuatro nga mas palapdam pa nila ang pagmonitor sa mga presyo sa palaliton pinaagi sa usa ka Price Monitoring Council nga maoy mosuta og mobuhat sa mga lakang nga may kalabutan sa presyo. Sa pagkakaron, anaa pa lang sa 11 ka LGU ang dunay aktibong Price Monitoring Council sa probinsya. Maong gihangyo ni Baricuatro ang mga LGU nga makig-alayon dayong kanila o gipahibalo kung aduna sila'y mga reklamo mahitungod sa presyo sa mga palaliton. Gibutyag usab ni gobernador nga nakadawat sila og proposal sa paghimo og usa ka mobile application nga mahimong gamiton aron makapadangat sa ilang mga reklamo, sama na lamang sa kalit nga pagsaka sa presyo sa mga baligya. For the agencies na for board member as well na mag-create ng app, but it might take a while. Kasi diba apps take a while to create, and this is a very instruction po is urgent po kayo. So the easiest that we can do is Google Forms para maka-attach to the photo mga tao when they report, and then asa specific mo na kailangan na lang na mo i-address, i-discuss with the mayors kay syempre like one concerns ang sa capital is kailangan na namin ihatag sa proper agency or LGU. Gihangyo sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo ang mga konsumidor sa paglikay sa panic buying. Ilang gipasalig nga igo ang supply sa bugas ug krudo sa lalawigan. Gimando usab sa gobernador ang mas istriktong implementasyon sa price monitoring ug hayang ang mga manindahay nga mopahimo sa sitwasyon mahimong multahan or tangtangan og lisensya. Kini si Aya Janelle Mirarza, Bipso Intern, alang sa MyTV, Cebu.